3, 2, 1. Naka-social distancing. Itakatong na Herminyaw. Sige kating nga. Apay, aglaming ka ni Herminyaw. Nagbibitas kayo. Nagpipitas ka na eh. Siguro, si kalang matyahan. Ay, gwapo mo sugarod. Hanggang nga napintas, nagwapo ka. Nagwapo ti pan nakaalas mo. Uy, ingin ako rin na. Dati siguro hapon. Tapay. Lagi may di matana ni Kusipot. Ay, nag-iimar Right niya. now, natitid ka lang tikwan. Yan tawag ni Day. Dili kwa na Along pipinay. Natitid. Ta nagbaraso ka mo ni nag-imas mga papayaan tabarukong mau. Ang Herminyaw, manotawang mau. Madam, 62. Hoy, 62 mau. Nagsapa ka mga nalungtutan. Di ka pa'y nagmarmara sa bak, kalangakan kan. 62 mangkal. At abalak mo ang 63. Meron ba? Ay, tabala na kay ngagbiyak. Hanggang 90. Hanggang 90. Ay na, hindi may lambat isang agasot na 100,000 mau. Uy, ang kamadanagan, tana yun may nga sang agasot, iti tawon mo. Wow. Nga, purtidis mo, iti, guri ka, purtidis ang ka nga tinawon kaya mo. Natayon ha, napay purtidis lang, iti, apay napay lang, iti mapurtidisan. Angkal, anya trabaho ni Angkal Herminyaw. Madam. Talo na lang. Angkal talo. Ay, amo nga lalaengan ti manalon ang tanuhang nga, tagi ti manalon, awan ti lamuton ti tattao. Isuwa lang, amumi nga manalon kataganayin, ada bisukol takukom. Hoy, hanga bisukaw! Kalog ti bisukol! Ni nagimar pa kita sa akin na kakawag. Ni apo minatayan, nagluto kayo tilinayaan, mangkulting kayo dito sa akin na. Ay, igen pa, mayang batasandal mo ah. Abay ya. Kagura na takikiin mo, humaknak. Tungtungkwag. Agad ka. Angkal Herminyaw, at da asawa mo. Madam. Manaw. Masalaan. Ay, uwin, tama. Balak mo nga na yun ang pay. Madam, manan siguro. Nagswerte ka no si kami ni Suling ti masawa. Ay, nabalak mo asawa natin nga lakay. Na, Kaya mau. nagwon kaya ko masawa. Among dagitoy dagiti no gwapo ko mangay ka dati exotic Exotic. dati organic. O, kapit organic. Lugi taki no ang kasya. Kung ano generic, ano ba? Nagsirti ka no siya ti maasawa nya nagan na. Herminyo. Inyayat alias mo nagriga mga ibalikas tatanagan mo. Inyati kasurong mo. Nakasurun mo. Pasahin na po. Ha? Pasaya! Ay sus! Tagimas magayam ti kasurun mo. Lagdaw. Pasayag mo, gaya mo yan. Dato na ikatong taulo na naimas. Uy, dato'y ti pasayang na kung kunada nga dati kwa, hang nga dagitay hipon kakasya gidadakkel. Kailangan. Dagito'y lang tawag ganyan malala ti aripit. Diyan aramidin daga jumping sala. Diyan pantay karkarusan ti mangga. Pasayan, hindi kasuro ng kastapal. Tama, rupa. No, dito'y sango, paltat. Dito banger, bunog. Dito'y litang nga side, ay sos, kaslalo ka. Tatanggal. Ang mom na kabayarang ti kasangwa na tata. Madam, I love you. I love you too. Nabag nga, rabit tayo may nabo, nga iti barangay, iti kalumbuyan, lalo kanya tayo amin. Ni Apo Kapitan, nga kabagis ko, kan Nakakabagis mo kami ni Kapitan Suling Animal ka, glisi ka. Sa magayam. Okay lang ata. Angkal, agoray ka. Ada taramidan tayo tatasak na antisuling anak madmadamon ta anak nga maestra. Ante, titawag mo kanya. Ante. Hindi. Wow, noon kaya Siya ka. mo ni antikol nga ingin. Antikal mo suna. Antikol nga ingin Apay ta antikal. anti nga kaukukol. Dato yan. Iti ka lang, Angkal Pasayan. Ikatong matadatoy niyo, ta nagputaw. Well, masi kami ti masikurang tingka. May datoy bato mo ta, nakaapoy ti tagalabang. Nakapoy ti tagalaga ba? Lola ilabang siguro dati jacket mo, mabaling ang pamugkuhaw. Naglitong tatultol na. Animal ka, kas na pinapaitan mo na hulay na. Madam. Amor, dito ka pa ng kastanan. Abay, nan ano daw kita saksa kayo. Kaputi, bisukul, madam. Kaputi busukol. Nagmayaman dati nga tao suleng. Abay Hingga nakalugong na, tatagana. Ang uto, man takalugong mo. Ang uto. Kapay tapaitan mo kami takalugong mo ako pasan.
I love you. I love you all. I love you all. Love you all. Naglag ka. Sige, garo da, nagsala tayo. Muti kabil ko yun eh. Kabil ko. Magang bana, malipanak. Ambi ang mumalipatan ang kamadanagan ti pasuro mi tata tanong mo. Amo suksok yan. Tano di kagal aliya. Oh, tata, agsala tayo. Wait. Amom tagsala. Madam, I love you all. English ulit ka. Ajay salamat amom nga English, I love you all. Assalamualaikum. Sa ay abaw. Oh, lai, sige raw. Uncle, agsala tayo. Oh, wala madam. Alay, sige, dati nga sa kanta para kadagiti gwapo nga lalaki. Weng kas laking nyam na gwapo. Gwapo nga lalaki. Amad. Ay ha. Ang pagtamong. Gwapo ka nga lalaki, Uncle Erminyo. Wala madam. Asa, pus ko lang Si ba na Marinel. ito ni Rupay o ka? Nataor. Nataar. Kasta nga talaga ti Ilocano suling. Apa yan? Pag-ubuhay, bigyan ini abe. Oh. Nga ka no. Diyan sumula na kaawan di bagbagana. Atalata abe. Ah, agailata. Agay pangasinan. Agailatan lakata. Wow, tipik ari tuntal. Sa panuang. Ako madam. Pagkasan na naman labas ere. Oh, sige, ibus ang labay mo, labay mo ibus mo. Pangantila ta kantu, country, kanpur, Mamaon ka. Oh. Alay, sige, sala tayo. Oh. Among tang sala. Kastoy ni kadarabin Balse. tayo angkal, balsi dataw. Wow. Nagwapaw. Wow. Oh, sige, sumala tayo garo. Ikaw tisikot. Alay ang paili. Sirtikan. Ni amo na idudeket ata ni nakabato. Madita. Pagtubok mo dati kita di ka makamiringan tatasumon may nagadtilen. Hamunay. At buntong datoy, at atiyan si Sina. Alay, si kudom ni Suleng tagsala tayo ti balse. Oh. No, sikitan na, ito yung matangad mo. Alay ay ka na. Sige sikas na sikapay lugi besa. Alay, gamam. Sige lang, basta angkal Erminyaw. Ditungtungan, sigat lang. Ang kagigigam tagduduma dito, idarum ka. Amom angkal, amom tilas nga nakaigom datoy. Wow. Naipunpon tilas tuig. Wow. Tilas nga nangigom datoy, nakumatos. Wow. Ngam tilas nga nangigom datoy, nangabak tiwiting. Oh, saklitin ko tiho pa. Alay, katam na igamam ti. Sige, eta sumala tayo. Datoy nga sunata para dagiti gwapo nga kaslaki ni Erminyo. Ako na. Alay, ikidong mo, itulo mo. Kuna naman ito na. Napamumulang na sa kanimala ka. Ah, sige, sa balya lang nan. Ang kaligaman ti sikot ko. Sa may isang ay mga kasyay, kasta ti balse. Nagbabasik mo tayo ima mo. Kaan sisigaraw. Nagadupay dagat ako mo. Pati tulwang na ako yan. Kita ang natatangan tiramay na. Tima na. Apa yun? Kita ang nadamuhon na. Kasta ang tatagang ka lang. Alay, maestro, paso. Pumalo di ka man Erminyo. Ipalo di mo man. Takusipon nga mata mo. Palay. Para rin pa kanlikungan ang abalan. Mas pakapag tayo na. Atabak tayo sa name. Di ba kayo? Dito man. Talo tayo sisinok lang dito yun. Partner mo Agori ko ka. naman. Nung isulingkot sikat, siya pet dito eh. Ang kamadanakan, injak nagtarog, managpadiguak na karuba. Ala. Kasta. Nung isulingkot suso, ay sikat siyak suso. Nung isulingkot tengad, siyak ulo. Day tatakter mo. Ay. Nataer ka na video. Makapapangal balurong ko. Okay! First ball! Ay, ako na! Ay, saan nakasumper sayan? Ba! Me! Ba! Me! Ay, sultas lang ka mula high school nakatatir na kita buhok mo. Alay, sige, ayusan. Ay, tayo. Naulaw sa amot, panagyugyug mo yung ulo na. Naulaw ka, Bas? Naulaboy madam. Kung una, naulaw ka, tayo takwa arak na ininom mo. Wow. Ulaw kay love yun.
I love you, Uncle. Sige, garaw. Ayusin mo. Maulaw tulakay. Maulaw ko na dyan, kita kulap ng panyak po dito, ang mga angod. Nautog mo takarkar, ma'am. Sabay nga tataba ka maulaw ang paiso. Wan, eh, sige. Sa ikanda kami man tutugaw apaw. Dito, Tugaulap. Bakang tugon, agawid ka ngay kung may tapwak ka dito banawang. Sabalya. Sabalyan tayo lang nga hindi kansyon tayo, Uncle. Oh. Inyati, kasuro na dato yan. Pasayan. Ayan, kas ni taramidon tayo, Uncle, nga pasayan. Ang kansyon kami na antisuling ti may nga Ilocano song. No kas pangarigan, no inyati kinulting na taparte ti bagbagin, isumot ti kulting ang kinyak. Oh, dupod ka. Kasta, binig gaman ni suling taulom, iganam mo nato yung ulo. Kasi manipot ulo, nga agpap pababa, nga agpap pababa, nga agpap pab. Apay taputong data. Maya dajay. Hangko nga pagintirisan data, damag kastak, baka dakdakkel pay. Oh, manipot ulaw. Agpap pababa, nga agpap pababa, nga agpap pababa. Kasjay. Data kitin, baka mapatultala dati nabyak ang tatag dito. Alay, sige, maestra, pasok. Pasok! Pasok! Luning! Pasok, luning na! Napanap na pa siya, hindi bakla. Pasok! Napanap na pa siya, hindi bakla. Inaba na kasuyaw. Contestant number 1, what's your name? Laban, laban. Oh, bakit laban? Laban, laban. Oh, bakit, bakit? Sexy lady. 5, 4, 3, 2, 1, yay! Ang mamlakarunan na siya ko na wala. Nung riribok ang pay lang diri, knock, knock, knock. Bakla nga, kalbo. Alay, sige. At tuwaw ka magsika. Kakalawin mo yung outfit mo mag-awal. Ang sumli ka man na, sabay yaman outfit mo. At tuwaw ka to yung karir ninyo. Dito. Sit. Okay, play that. Ga! Naramit mo mag-aasong. Kurso na tama dyan. Kaya mo di nagsala. Napintas. Ayan. Napintas sinagsala. Anak bayad. Ano ka na? Gampo kanya na, si kayo ang tumpaw. Hindi ka makulong. Napintas. Hindi ka makulong. Kulong. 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 Ay, Kulong. makatoy man kasayan, makatoy tumader, makatoy. Tingo na ni Suling, ninig ka man na taulong, igka mo tato ulo! Masapon pa ito nga itutok ka tayo speaker. Natarusa mo lang kay? Nangagnan. Nangagnan. May nga tinig gamang kinyamangkal pasayan. Isutig gamambat kiniingin kasjay. May inigamang taulan, igamamang no pinungot ka pungutong mo. Ay, padaso. Pinapispisan ka, papispisan mo kasjay. Padasong ka, lukutong ka kay palapal. Inigamang ulo. Angkaw, inanan. Inigamang ulo. Kayang kalatultog. Ay mababainan. Inigamang ulo. Ay mababainan. Inigamang ulo. Nagulay ka Suling. Pasayan, ti kuna di kansyon, inigamak ulo ko na hanak na ipungot. Kapit ay pungot mo ni Ingay. Pagkasima ko lang mo. Ipagam ka daw. Awan yung bagam. Huwag kang pantaak. At ito yung lalakayan, nakalulbot ka. Data nga kinabatik mo, isumot yung kinakari mo. Aw, inigamang ulo kuna na. Ay ada yung kapay ay ayatag. Inungwang ti ulo. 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 Nek, inungwang ta ulo. Turin ang tuhaw. Ito patigin nga na. Inungwang ti ulo. Ulo tungwang. Basta ay mababaina. Inya ti babati ulo ni Herminio.
I love you. Nagbayata. Inya dati ti babati ulom. Baba na, sumaruno. Dengan. Eh na, 62 anyos kan pasayan. Agsasanga ta urmot mo. Di ka pa'y amo party pagpagain. Tapi ane muging. Timugeng! Yaman ni Pasaya, nakalipat kan, bes? Baka paal-al ka. Oh. Ako rin ka tabak kapista. Napaamot ko na kita ka yun. Oh, data, si tayo Timugeng. Inigamak mugeng. Angkal, magpas kami alas 12 na yung orason, partakam. Inigamak muging. Ikalamon ina. Kasta. Di ba ikaw baka nga? Di ba ka ako? Si Kapay nakabaso. Inigamak mugeng. Kasta. Ay nabamak. Manina. Inigamak. Inungwaw! Inungwak timog. Inungwak katu. Oh, inungwak katupay. Ay! Animal kasuling! Unungwak timugeng. Ne, Ang nungwak. tagang angas balot Ano sumapli mo dito sa Oh, aubaw. lang hapon pa kanina lang hapaw. Sige. Inungwak timugeng. Ungo. Ayan. Nagkirisang. Ay, labi mo. Jesus! Ay, mama. Tugtugin na lang kaya. Inigamak mugeng. Inigamak mugeng. Inigamak mugeng. Ay, adayo ka pa. Kapayayayatin. Inigamak muging. Ay, Mugeng. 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 Ayaw. Ay, mama. kaina. Mapapispisak ang. Di kanto mga may agdeng-dengan. Oh, inya inya di di baba. babati mugeng. I love you. Lalabiol mala na. Inya di babati muging mau. Ay. Ada nga kas na palatang dinyog. Naka. Si Agong. Agong. Very good. Imartagong mo ni kasla na pailog na pala. Itatagong. Pinigamak agong. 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 Gonggong. Gonggong. Agong. Pinigamak agong. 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 Ngal. Pinigamak agong. Dalang mo jagong ko. Agoray kasuling! Abaya! Nagangsal! Ay, naumis po ka tatay! Napang ka nagpauyoy niya. Oh, inga punasan. Ang punasan ta, nagangsog mo ta na kula po. Krado. Punasan ta. Punasan ta, punasan. Punasan. Mabalinaw. Ato ka kayo. Mabalinaw na banglaw. Kangkal? Ay, nakikita ka. Baka kiktot. Anak, agong. Inigamak agong. Agong, ay na. Ay adayo Kapay ay ayalan. Inigamak agong. Ay mababay na. Asay. Nagnalkal ka kami nalakaimot kami. Tapos kami pala, baka nga baka kinyam na inya, igamak kanyam, igamam kiniingin. Tanong nga maulit-ulit, di pa nakigong ko kanya. Inya, di ba bati agong? Timid. Amen. Timid. Nalaing ka pala kaya. Inigamang timid. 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 Basta. Ay mababay na. Inigamang timid. Ay mababay na. Inigamang timid. Ay adayo ka pa ay ayatin. Inigamang timid. Ay mababay na. Inya, di ba ba? Timid. Pagod. Tanggal. Ay, makabagkalak sa tingal-ngal nga kaya. May ato ato na biktima, tinuya. Inigamang tanggal. Di mo, kadungod. Tanggal. Tanggal. How? Ito'y mo. Nagururaya. Inigamang tanggal. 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 Kasta. Apo, nagtriga mo lang yung explikarana. Ipusong kan sa isa na. Ay mababay na.
ti ba matitenged niya tayo? Datoy. Freeman. Ano ka lang? Breman. Kapita Breman. Diyak amo ka kanya na pa sa dinlo nga planeta yan nagkakwam. Inya datoy. Puso. Ang dati na datoy dupa data. Barukong. Okay, tumater tayo garutan barukong. Nay, pasayan. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Agpili ka. Inya kaya mo petroleum jelly with tire black. Yakano kaya mo jay? Kanawan mo nung kanligay. Madam, I love you. Nangyod na ka. Alay ato yun. Sige, barukong. Ang kalermin nyo. Ninya ano kasanok nga aramidin tabarugong mo no inigamak. Igamang mo di barugong niingin Niramas ko tabarugong mo ramas. Bagi na. Tanawang mo tatanong mamati ka ni tanong ang kangalugi. Kitaon bes. Kitaon. Ang kamangalugi dito yung top pangaguyod dato. Takarga na. Sige tato yaw. Inigama baruko. Baruko ay mababahina. Inigama baruko. Samahan mo yung naramin ko. Inigama baruko. Rinamas ko. Inigama baruko. Ramason. Ramasong kasla kang pus-pus ninyo. Barukong kusine. Gori ka practice man. Close open. Practice. Ano mo? Close open. Close open. Patingala open. Ulay! Close open. Ari munting. Kasi na, hindi pa nagramas ko. Close open. Kasi dyan. Inigamak barukong. Ay. Inigamak barukong. Ay mababa. Inigamak barukong. Bangin! Panak mong bibitin na nagtrigat ti mabibitin na sakit ti pusaw. Bangin! Ay, ito yung mabangin. Inigamak barukong muna na. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak barukong. O, duwa. Siyang tagadyasan. Animal ko nagbatik ka mga lakay. Inigamak barukong. Ramasan. Ay mababahina. Tapay may isa ang kaltermin nyo. Uy, nagbayad ka. Nagkas-jay, kas nakita di sungo na kas nakim multimanog. Datay tingay. Tapay may isang kaltermin nyo. Sige. Inungwang marunong. Ay, kung mo siya man agadyasan no nakaluward ka magaming alakay, kas lakalatay motor. Alay, inungwang marunong. Alay, Ang aditoy di jay! Malpas ka ditoy! Ang dagdagas datoy, baka mapusit-sit ang darupa. Darsaw nagsakit. Pagsakit mo tito mga nakapakang animal ka darsaw. Ako sipot ti matam rumor Ay, inongwa marunong. Hey! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Limitan. Ay, kung gunam tautok ka ka. Nalmos Inya ti baba, iti barukong. May nga makasapot. Nabartag si Suso. Ang nabartag si Ara. Nabartag ka dito yung Suso. Inya ti baba ti barukong. Dati. Sidok wino ruso. Inya ti Tagalog ti ruso. Sigmura. Sigmura. Nya ti English na ato ingay.
Nya English na atoy. Abdomen. Abdominaan. Inya. Indasan. Napay tayong dasan. The Father, the Son, the Holy Spirit. Imin dito. Inakaro ti English na datoy. Amen. Haan. Nya nga. Frozen. Apay ta prusan. Ni Baba. Frozen baba-baboy. Adi dita. Dito yung indasan. Sama krusok. Tuyot ah. Shakti ka na, ay ngul-ngul. Ay mababayi na. Hindi ka makrusok. Ay mababayi na. Hindi ka makrusok. Una na. Ay adayo ka pa. Ay hayatin. Hindi ka makrusok. Ay mababayi na. Inya ti baba ti rusok. Ay, madam. Datoy takalid na dito eh. Mataling. Pusag. Na! Ano man mga marunggay tayo tukol ko agugbo no bigat. Pero na. Kadagdaga! Ay, wanang kal dalak ko. Nena apo pinatayan tumawa taman ti irek tay silsil ko yung pusog na. Mapalabas ti talong nga Domingo bumubun dato yaw. Sa mga dati dagana. Inya. Nadarat siya. Ay panaratan. Naguri ka. Nata nga dudududud sa akin May eh. babam data. Ay ito tayo pusag. Hindi ka na pusag. Wen. Sige ngay mo. Dato yung ti pusog ko ni. Oh, pares ka tamo dudong mo. Oh, dato yung dundog nga dato yung buok-buok nga dato yung titawag ka dito'y karog. Kapit na ka raw. Karugtong ng bolbol. Ay natin isang katitukan nga ramay mo, bes. Di atid to dato yung lang-langan. Di ba ngir? Dato di pagkutiko mo ah. Na, bastit ka, pasayan. Awan, hindi nga malaltutan di tao eh. Ako rin kayo suka mo man. Suka mo man pa saya. Kapag kami tagkakauwang na kita ramay mo, pas lalayat ni Kuan, uy, babiskaya. Alay, pa. Isuka mo. Suka mo. Inya na, naisukat. Awan, dato yung jagtiyot dito. Iso nga may asawang, tani, awan, di nga makalipaw. Angkal pasayan. Napadasang tinagkutiko tao. Madam, Bombay. Nagsukil, napadasa mo. Nagsusukwela ka di manipot-sipot lagi-laga iti. Pwede. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, baboy. Ikot ka na suki. Na! Aking baboy, di ka rubayaw. Amo, madam. Alay, sige. Ajay mo tikot-tikutan. Dati mo dati ka rubayaw. Nayaw! Api yung Hindi ano. ka. Hangasika. Paangasika! Lisuna! Hana nga na mahilig kami ti baro kaya't kulakay. Wow. Uy, hindi ka pa ilang pula. Maina. Ada kararuwa nga si Mang Pag. Gure ka. Gure ka. Kasano garo data. Luwatan ti Mang Kutiko. Kasla burger datoy buy one take one. Alay ka raw. No kapi ko 3 in 1. Alay, sige. Aw. Agit no na kayo agapo dito yung Aw. datoy naguray ka nabutog. Damdama kang umapot awang pa di kansyon. Maputulak sa. Pasayan ikas di ilaya mo. Ilaya mo. Ilaya. Tatayo to. Baka hindi luksa hindi ka Kaya sa babate. gure ka lang. Oh, sige. Ilaya mo pasaya pahulaan ka. Maunaan ka. Naayo ka. Damdama. Dengkong pa di kansyon sa mo yakpaw. Wow. Awang kurang. Inigama. Aguray ka sunod. Hoy, masaya. Ang kangagduwi-duwi ka. Uy, nang kang bunto-bunto. Inigama. Kapay gamin ta bigla ka nga simul po dito'y padam nga ukol dataw. Ay, makaisisbo ka. Inutong pa lang ito pra. Sige, ginunakal, kinangkal pasaya. Inigama. Uncle, talakay ka. Una ka dapat. Inigama. Tenga. Sige, makirin, sige. Paslatan mo ako. Meron. Ingin, gamba nga ba yun? Inigama. Tenga. Ay, di papatay. Inigama.
Inikabak ko ay di makatala. Pastor! Inikabak ka ay di makatala. Ay di makatala. Inikabak ka muna ay iwan ko may katwa. Inikabak ka natin na rin na. Ay, ang dakikiam na. Pasay! Basit na nagbiro kang tisus ni Bibispo. Tamok kikiam. Mahina. Pasibag ka na. Imbag paikot ni pasayan ta nagtakol. Takol! Kaslapong daw. Baka los mo. Alright, ayan. Thank you so much, Kuya. Ayan, thank you po. Kalpason. Ayan, thank you. Ayan, akal. Akal. Nya na rin na di kiniingin dakal basay. Walang, I love you all. Ikaw na angkal. Ayan, palakpakan tayo man ni Uncle Pasayan, tamay sa isurapo. Ngunang paragsak ka ng kisay, iti basit aladingit, iti pamilya nga nasitnan. Tatay Uncle, sinundo na kay day, tatay tulod na kamot lang. Right. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Uncle, tapa itulod men. Bagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Nay, Uncle Pasayan, no, kwat at kaya mo ngay parina. Agpatpatagiinap ka lang ang kagpagpakita, managbubutong kami. Ay, pabalunan na kati kwartam angkal pasayan, taimbag la pamasay nga dumanon kini San Pedro. Ayan tapay pay sunata kami, amin nga malalame. At dati titad miya, basit lang matata angkal nga thank you para kinyam ta. Wow. May saka nga ng paragsak kinyamin, baglay gatang mo noodles mo no bigat. Wow. No kaya- gatang tiarak. No kaya mo nga umatutay ta Uncle, Pagsugal mo, tumawak ka din inatayan. ditong. Ayan, Uncle Kwa, Pasayan, ang kamadanagan, takway pabalon mi dagiti kay kaya mo nga pabanglaw. Apo. Awan sa agasulang talaga ang gumanayon na Sagat tatat. Ayan, tinirabi nga pagtugtugtugan may apo. Kadada ti basit mga blessings sa mga may titad apo ti suling daos ban. Itad milat apo ray basit la agka makatulong kami Uncle. Ayan, thank you so Sakpay much. ta ka nga itulog Uncle, aghay ka man pa di YouTube video tayo, kamera tayo, ada jay jay ni ti lalaking agkaw-kaway, ada jay. Flying Ayan. case, flying case. Flying case. Flying case. Flying case. May flying case mo niingay. Flying kiss naman, flying kiss naman. Flying kiss. Siya mo ta. Oh. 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 One, two, 3, 4. five. Thank you so much ang Kaya kapatid tulog Uncle, ka itulog ta ka na Uncle. Kansapay lang kumangkol pasayan, talapintas ti pangay karyam. Animal ka tsak-tsak ano pinagtulog ka kanya na. Naila chacha. Iso request na. Naila chacha mo 40 discount pa siyam kun di tayo perimor ta barangay ho. Alay. Ijay nga umuluan tayo di pagpintakan ti init. Ubeng lisan nyo tadakos nga may sagi. Ay, sakpay tayo tulog ha. May katoy takwa. Nangina ordinary lang dato. Kita Matino na lawag kulog-kulog. Kita magarotan na tayo nga may ko ako jeep pa nagpusok na ramdama. Stand straight! May saksak to. Nasukatan. Medium. Nya dyan ordinary yun daw. Mapalimot to ordinary. Abaya, hanggang kalaw-kalaw. Alay, Ayun tayo nituloy tayo. Lisan nyo ubing tadakos nga may sagi. Tayaw. Karuban! Tayaw! Pamilya nga nasitgan. Gagdadan yun. Jay manok. Saan? Sulay, ngaguri ka man. Aba. Apay no, ipatapaw talag di manawangan ta sa daon tanto dyan sigat ilay. Sa bagay, cremate mo. Ay, tayo tulog tayo. Saan? Ay, nalangin nyo. Ay, manong ko. Gustong nga di ka nalasatan, Erminyo. Ay, manong! Yan sa pamuntong niapit mo kalakayan. Di ka pa itimad, kalbin mo sa'y kanan. Ayan, thank you so much, Uncle. Alright, ay datamad apo ti first set miningin. Hanggang pa apo kang awit, tagsubli kami pa apo damdama, tado pa apo ti mabuya tayo. When dati ipaay apo, iti suling daos ban, kada kayo tatangarabi ikas lahalo-halo. Umununog umimimas, lumabrabi, puwing pintas. Palakpakan tayo